Mga illegal nga namaligya og galon-galon nga krudo sa Bukidnon ug Iligan City, dakpan sa Regional Special Operations Unit 10. Sa usa ka operasyon, na-recover pa ang pipila ka drum sa krudo sulod sa usa ka simbahan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa kuha sa mga operatiba sa Regional Special Operations Unit 10, nining galon-galon sa krudo. Daw normal lamang nga pagpalit sa krudo ang nahitabo sa Purok Jes, Barangay Kahusayan, Kitaw-Taw, Bukidnon. Apan bypass operation na di ay kini sa mga otoridad aron makumpirma ang report nga adunay mga illegal nga namaligya og paihi nga krudo sa lugar. May aksyon pa og sibat ang suspect apan nasapon gihapon kini sa mga pulis. Sa investigasyon, migawas nga ginatago matud pa sa usa ka simbahan ang mga krudo aron dili kini masita. Na-recover pa sulod mismo sa simbahan ang usa ka drum nga puno og paihi nga krudo. Lakip ang pipila ka mga galon nga nagkantidad og kapin 150,000 pesos. Dakpan sab ang suspect nga nailang si Eliezer Ramoso Jr. We had an intelligence-driven operation, so nag-conduct tayo ng bypass operation which resulted sa pagkahuli ng dalawang suspect. Nakakapanglumo lang dito sa Kitaw-Taw, Bukidnon, yung nahuli natin is itinatago sa loob mismo ng simbahan yung mga krudo para hindi sila mapansin. Sagad sa mga nagapaihi og krudo, gikan kuno sa mga cargo truck o mga heavy equipments nga ginagamit sa construction. Ginabaligya matud pa ang mga paihi nga krudo sa kantidad nga 1,000 pesos matag galon o 20 liters. Samtang sa laing operasyon, dakpan sab ang usa ka suspetsadong tigbaligya gihapon og paihing krudo sa Iligan City nga nailhang si Alan Butalid. Na-recover sulod sa iyang kubo ang kapin 400,000 pesos nga kantidad sa diesel. Ka-receive tayo ng tawag from cargo and trucking companies. Nagrereklamo sila at saka umaaray sila. Gawa ng nalulugi na sila dahil sa natuklasan nila yung mga drivers nila is nagbebenta ng krudo at may mga establishment o mga tao na bumibili ng paihi na krudo. Sumala sa RSOU 10, ginabawalan ang si bisan kinsang individual sa pagbaligya og mga produktong petrolyo kung dili kuni otorisado. Subay na sab sa Presidential Decree 1865 o illegal selling of petroleum products. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.